Hello mga ka-listeners, mayong gabi ug ang oras mga ka-listeners alas 7:14 og mag-unboxing sa mga ka-listeners aring microphone, Bluetooth microphone mga ka-listeners para maklaro na kung tingog no kay medyo pagaw-pagaw. Nya hinay pug tingog ba. Gamit ng tag microphone. Try ta ani og nindot ba gyud siya no. Okay. Nindot man og comment sa review no. So, ito na i-try mga ka-listeners. Itong unboxing. Yan, mag-upload ka karon sa drama mga ka-listeners no? Nga ikaw kung kinabuhi part 11 na ta. Huwag mo na siya mga ka-listeners. Bluetooth microphone. Type C. So haom ni siya sa cellphone nga kanang gihatag ni Ma'am Life Journey mga ka-listeners. Muning nindot ni siya no. Suwayan nato ni karon ni guman ani nga video. Mag-shoutout man ko suwayan nato kung say diferensya sa audio no. Sa naka-mic ug sa walay mic mga ka-listeners. Sa ato ning suwayan karon sa ni pag-abre. Order ko ani mga ka-listeners kay para ijawat makusog-kusog ng tingog bagay. Hina ang tingog. Ayan, dara. Da siya ay manual mga ka-listeners no, ug duha ka charging cable. Da siya ay manual. Ya. Duha ada apoy ko ano. Silica gel no para dili siya ma-damage no. Ya, muna siya ang iyahang charging cord ug diara ang Bluetooth microphone. Kini siya mo ni siya i-connect aning cellphone. Nya kini ibutang sa speaker no sa musulti no sa vlogger kunuhay mga listeners. Nya duha man ni so kung duha kung nakoy kauban na ni sa vlog magamit ra ning usa no. Pero samtang wa pa pang backup ra ni mga listeners no. Suwayan ako og function ba ni silang duha. Inaot nga mo function mga ka-listeners para matistingan nato karon no. Okay, putol sa akong video mga ka-listeners kaya akong isaksak. Nya mag-shout out karon mga ka-listeners. Nakalimot ko mga ka-listeners ato sa dinhi i-charge mga ka-listeners ug mo function ba. Na may charger na ring ubos dapit. Atong subayan og charge mga ka-listeners. Man musiga mga ka-listeners no? Tingali isaksak siguro nilaan sa cellphone bago i-charge kay man musiga o kini kinahanglan nga cable no? Kini siguro iyang cable kasi dito compatible tong taas so yan na po ni now tamo function ni mga ka-listeners. Gamitan to siya sa power bank. Ito yung saksak mga ka-listeners. Muna siya ang power bank ito testingan. Uy, wala di musiga ba? Di siguro ni musiga na may light. Di musiga mga ka-listeners. Di malas o di mo function. May nata okay ra. So ako sa isaksak mga ka-listeners aning cellphone ug unsa gyud ni man gana sigar nagsaksak mga ka-listeners. Ni siga gyud mga ka-listeners ba. So tingali full charge kasi siguro na siya kaya di man mo charge. Ito na po din obserbahan mga ka-listeners. Nya mo yung mic mga ka-listeners atong suwayan. Suwayan na ito mo function bagid. Hello mic check. Tao na ito diri mga ka-listeners. Hello. Ay nakpa mo switch ni.
na this is switch. Yan, nasigan mga ka-listeners. Hello, my check 1, 2. Hello mga ka-listeners, mayong gabi So ato sa nag-testingan mga ka-listeners og mo function bagay nga maong mic no. Nisiga man siya mga ka-listeners. Hello mga ka-listeners, maayong good evening na sad no, balik ta. Alas 7:28 mga ka-listeners og ako ka sure og ni function ba no, kamulay maminaw no og unsay kalahian sa atong video ganina og karon og ning kusog ba no, kay wala ko ka sure ani no, kay po kay balog sa ni paggamit mga ka-listeners no. Ito ning gitesting ron ba, pero maobserbahan ninyo kung doon na ba'y kalahian no sa video ganina og sa karon. Nya magbasa ko sa inyong comment mga ka-listeners. Ang unang nag-comment si Tima Kuli Mundihar. Maayong gabi Lods, salamat sa pag-upload. Amping kanunay Lods, God bless. Salamat Tima Kuli Mundihar. Nya si Rico Rini Gado Laroya. Thank you kay Sir John sa pag-upload sa ikaw nga kong kinabuhi. God bless you always Sir John. Salamat Rico Rini Gado Laroya. Og si Ma'am Life Journey. Thank you Ken for this drama. God bless. Salamat kayo Ma'am Life Journey no. So karon pa ko bantay ni balik nag-comment mo no. Kaduha na lay ka ni comment po ka sa Pikas no. Unya si Jisa Anora. Salamat sa sumpay Sir John. Always jud tawon mi nagahulat solid listener og supporters jud nimo. Diri ni mo sir kaya laban lang and God bless. Salamat Jisa Anora no. O God bless pud nimo no og ni Ma'am Life Journey. Og si Lurk Susu. Salamat po sir sa pag-upload, makatabang sa kamingaw ug makalingaw pawala sa stress. Salamat Lurk Susu sa imong kanunayng pagpaminaw. Si Jenny Oliverio. Thanks sa pag-upload, ikaw talaga the best. Maong sa imuha lang ko maghuwat. Salamat Jenny Oliverio. Nya si Danila Gonzaga, dili jud di ay makalikay ang mga laki no kun ubuan as baay pastilan unya tamis kayo mamulong ngadto sa usa ka baay ug ang baay dali pud motuo sa mga tamis nga pulong sa laki. Thank you so much Sir John sa pag-upload ning dramaha. Amping kanunay and God bless. Salamat Danila Gonzaga. Nya user letter L ang profile idol thank you kaayo Sir Idol. Salamat po sa iyong pagpaminaw. Ya, si Mindy Miles. Mindy Miles. Makaulit yun ni si Cherry ba? O kinipod si Junel. Jumel no? Mahinang nila lang. Init pa kay dire sa Florida. Samot kainit atong ulo. Haha. Salamat cool. Kay malingaw ragyod ko dire sa layo. Sa laing bahin sayang si Happy Dakidak. Pero sige lang. Magulat ragyod mi permis sa imong mga upload call. God bless. Salamat Mindy Miles. Yan i-comment po si Real Biringil. Hahaha, pariha jud ta nakayaw-yaw ko ako ra isa na bullshit ko hahaha. Pariha jud ta. Nadala mo sa drama da Nya si Rinan Binghot. Hello po idol, listening from Bungaw, Tawi-Tawi. Salamat Rinan Binghot. Si Edwin Pancho, lamat bus dyan, maogi at ngan kini akong kinabuhi. Salamat Edwin Pancho no. Na si Darlene Sumagang, kinadaghan ng heart man Salamat Darlene Sumagang. Nya si Jean Ruiz. Grabe plano ning bayhana lagi. Salamat kayo sir. Nindot na siya nga drama. God bless og amping tangtanan. Salamat Jean Ruiz no. Sa pagsunod aning drama ha. Nya si Kit P. Garcia, ayong gabi ilod. Salamat sa way pagsawang mag-upload ng drama nga para makapaminaw ming mga OFW. Palagot ni si Chiri, sarap kulatahon. Agoy. Nadaan mo sa emotion sa drama ba? Unya, salamat Kit P. Garcia. Unya si Sipri Greg TV. Maabot ko ani wala gyud skip ads load. Salamat Sipri Greg TV no sa imong pagsuporta no. Unya si Roman ano pa day comment si Sipri Greg TV no. Karelate ko sa kasakit mo ba? Murag nakarelate gyud ay kana. Samot na kay sige kag atang ning dramaha makarelate jud. Salamat si Prigrig. Nya si Roman Calabroso sunod part boss. Salamat. Mao na ni ang part 11.
Nya si Amalia Torneros, ganyan din po kapag may maintenance na mga iniinom, may tinuturo about tinnitus si Doc John Reyes sa YouTube. Daghan bitaw ni sa YouTube kining bahin sa tinnitus ba na uban gimassage nila. Napay uban nga mingon nga walay gamot, no? Pero katong na nakasuwag tinnitus, ipa-check up lang mga ka-listeners, no, kay aron may bawaan ug unsay diferensya yung dalungga, no? Kay lain-lain man kuno hinungdan nay uban kay high blood, nasa uban nga dumi lang, tutuli lang ba nga na namamaga. Napay uban kay murag kanang kanang sipon, no? Sipon ang hinungdan. Uban sa murag ang uban ubo, no? Kahinaot makasabot sa Bisaya ra ba una sulti, no? Nya si kuan isa pa ba Amalia Torneros, salamat sa imong komento, no? Naot nasabtan imong Bisaya, no? At basta pa-check up mo lang yan, no? Para ma-sure yung kung mayroon ka ding tinnitus. Kasi mga dahilan yan, posible dumi lang, tutuli, namamaga, no? Sa tenga. Yung iba is high blood. Marami kang video na mapanood sa YouTube, no? Hirapan ako sa kalisod. Tungkol sa tinnitus, maraming tutorial. Yung iba minamassage. Mayroon ding video si Doc Willie Ong, no? Manood kayo para malaman nyo kung ano ang explanation, no? Hindi ako doktor kasi kaya hindi ko masabi kung ano ang dapat gawin. Yung akin lang is naranasan ko yung ugong sa tenga at nagpa-check up at nilinis lang. Salamat sa Diyos at gumaling. Pasensya sa Tagalog, nahirapan ako sa kalisod. Unya si Dia Moreles, hello kuya Jan, palihog kog himo drama ang limbo kay angayan man siya pamation. Daghan na jud nag-comment aning limbo ba. Comment ko naman ba kung daghan mo comment ato na lang ning pagbigyan, no? Kung daghan mo comment nga mag-upload ta bisag na ulahin na ta, kung ganahan mo pwede ra gyapon, no? Kay murag makonsensya taning daghan kay nga comment. Comment lang, abot og napo ang comment. Pagbigyan na to ni, no? Ang limbo. Pero og tulo ra ka buok mura malabo. Kay na naman gidag una mga ka-listeners, no? Muna nga ang babot inyong comment og napo, daghang mo comment. Ay siguro ato ni pagbigyan. Salamat Dia Moreles, no? Nya si Edwin Didal, anong gamot mo brother? Mayroon din ako ngayon. Sa ugong sa tenga, no? Walang gamot, nilinis lang yung sa akin, nilinis lang sa doktor kasi sa ENT specialist, nilinis lang kasi dumi lang daw, no? Mga namamagang tutuli. Kaya mas mabuti na magpa-check up ka para masigurado, no? Kasi hindi naman tayo pwede magbigay ng gamot. Hindi naman ako doktor, no? Ang akin lang is naranasan ko yung ugong sa tenga. Kaya nagpa-check up agad. At salamat sa Diyos at nung pagkatapos nilinis, gumaan ang pakiramdam at ayun, gumaling. So pa-check up pa lang Edwin Didal, no? Nya si Im namin nakabutang sa profile, salamat, akala ko sila ni Chris ang magkatuluyan. Wala gid sila magkatuluyan ni Angelito sa drama nga habal-habal driver ka lang, no? Si Teresa may iyang nakatuluyan. Nya ni uwan na mga ka-listeners. Mura to ato ang update, no? Nya sa Happy Dakidak murag dugay-dugay pa ni kay wa pa man gi-release ang salida, no, nga gihimo nilang Sir Emmanuel na dila sakol mga ka-listeners. Muna nga paabot ang taog mahumana og kanang pasalida. Kaya ato ra na i-continue, no, kay daghan bang nag-comment. Nagtuo sila nga dili idayon. Napadyoy bashers, no? Napadyoy bashers na suko nga ato kunong gibitin-bitin sila ba. So wa good. Siyempre ni hangyo man ang writer sa drama, natural mo kuan yun ta. Musanong ta sa iyahang hangyo kay siya ba ay writer sa drama nga Happy Dakidak. Ning hangyo siya nga i-stop sa nako mo patuog ita mga ka-listeners, no? Ang uban kay mo grabe kay nang bash ning comment nga
suko kayo kay gibitin una gibitin bitin sila sa drama. Wala pag jud nato ng gituyo kay ang tan-awon ni sa Luluciano vlog naghisugod na ang ilahang behind behind the scenes si Luluciano vlog. Ila man ang himuag salida ang happy dakidak. So lisod kaayo og mapalaw no may bawaan na daan sa listeners. Diyan ihangyo man ang director ang writers nga si Sir Emmanuel Nadila Sakol. So muna nga impatuo ta pero ato ni padayon pohon ug mahuman nagsalida no mao atong explanation bagay nguban kay naiduha nga grabe yung sukuha ba hingan lang kung di mao nang bas ug maayo ba sige lang kay mao man po iyang batasan niya basher siya ato labo nang sabto no pero naot nga mutanaw mo sa explanation ba para makasabot ba kay lisod kayo nang muditso ag comment di maminaw sa explanation muditso ag kasuko mga ka-listeners ba niya lisod kayo ning ana ba kay kanang mo comment dayon wa maminaw sa explanation mo nang ibutang na lang nato na sa thumbnail nga sulat gikan sa writers nga si Emmanuel Nadila Sakol para masabtan yun ba nga ana aday kanang ipaabot nga mensahe nga ipa-stop sa no pero wa man ta ina nga undangon jud ipa-stop sa lang kay na may salida. So ang uban salamat sa mga nakasabot no pero itong duha ka bashers nasuko pasensya kayo ninyo. Og mo to mga ka-listeners sa tabaglangan paminawan niyo ang part 11 sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin ug karon mga kasama niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. hanggang may musika ko. Niana di ka dong, Jomel. Kuhaon na nako ang bata, ha? Ako lang ko sa bata, Tiya. Oh, anong ikaw mang gimukuha? Tiya, ay na lang ko question na. Sa maning hitabo, adong. Murag na baghuan ko da. Oh, Tiya. Imo nang ipakuha ni Cherry ang bata. Unya, ikaw pag gimukuha. Unsay buot ipasabot ini, ha, dong Jomel? Tugani ko. O sa may ako itugan, Tiya? Nagkasabot na mong duha. Wow, eh. Kung husto ko sa akong katahap. Makaingon ko nga una mo kining pagpamakak na ko, Jomel. Tiya. Doon na kay gitago na ko, Jomel. Dili ko ikaw pugson sa pagkakaroon. Pero gipaabot ko ang katinawan sa imorong gibuhat sa bata. Ako ni sa. Ganong nagpadagyo ko sa kong kawyang. Naibaw mo ang takundaan nga may gusto lang ko si Cherry. Pero gidawat ko yun ang iyang imbitasyon. Unsaon ko sa pagtulisok sa mga ginikanan sa kong wife. Kung basayod sila, nga may nahitabo na namo ni Cherry. Ug gihimong taming ni Cherry si Bibiila. Ako yun isa. Ako isa. Tay? Oh. Naigking mo ka? Huwag ko makabantay sa mga pagduol. Dali, tupad na ako. Ay bayan ka. Aron, maduol ka sa kundukan. Mau ni permini mong buhaton ako. Unya, hagkanti ka. Unsa man saya akong buhaton. Muagit ikay nahimot. Ingon ta anak kalawing. Oo. Abin mo, nagsiguro ko nga sa higayon nga mauli ka na ka sa memorya. Mugakos gid ka na ako tungod sa kamingaw.
Nganong, wa man lagi tay anak. Tingali. Wa pa ta. Tagai sa tuwa sa langit. Wa pa na itukot nga makabatong tag-anak. Kung may anak pa ta, unya ingon ni ana ang imo kahimtang. Luoy na itong anak. Bitaw no. Luoy kayo nga akong anak nga wa magkaila niya niyang inahan. Atong anak, day. Atong anak. Oo, di ay no. Unod na pa tayo, anak. Pabahin na nga akong pag-atiman. Diha ni mo ug sa atong anak. Bitaw sab no. Irasab diri, day. Aron na. Mabati ka na ako. Ingon ini. Kana ba? Ganun ako pa maka. Kanusa naman sa mama ato sa laod? Mingawan ka na ko? Ikaw man kay akong bana. Mingawat yun ko. Nabuak pa yung baso nga akong gikulitan. Ingon bitas, mama. Pero tungod ni mo, day. Pag-amping ko nga, way daot ang mahitabo sa mong pagbiyahe. Kana, tungod ni mo. Nga nang likyo ka. Sa dihang hagkantaon ta ka sa mga. Tugnaw naman. Ato na ta sa sud. Kadiyot lang! Ay! Hi, Jamel! Dali, so dali sa kong kwarto. Pwedeng lingawan ni Baby Ella. Kuha ko sa bata. Dila ka mo sud aron sa pagkuha sa bata? Nato ba na yung gusto, Chere? Misugot kong kuhaon mo ang bata o kuhaon ako inigabot na ko. Sakit tayo sa mong buot ang pagkuha ko sa bata. Di pa ko andam rumot pulkar ang atong kitago. Oh, nga sa ato pa. Gikauwaw ko ni mo? Wa ako ikaw. Pero doon na po kayong mga ugangan. Nga angay kong tawron. Please, di ko magdugay. Kuhaan ko ng bata. Masagot ko. Sa usa ka kondisyon. Kondisyon? Mahadlo ka man kaha sa imong mga ugangan. Pues, ayaw kong palipari sa akong gusto. Imo kong gi-blackmail. Agod ikaw maarong magsulde. Ang binabata. Kitilig magduda ang imong mga ginikanan. Sigurado kang manawag ka, ugma? O lagi. Okay. Dini ka kikuhaon ko si Baby Ella. Di gani ka manawag na ko. Ako'y manawag ni mo. Ginoo ko. Unsa man ni akong gisudlan. Day, wa na'y sakit ang mga bunog? Uwa naman. Kumao. Mahimong na tang paghimo og bibi. Ha? Buwan tira ko ha. Unsaon man ko nimo? Di ba, imong kumana? O ikaw ang akong asawa. Unya kay magtirayon na ta. Kinahanglan lang na doon na tayo, anak. Ganun mo man lagi ka mga anak. Mo na isudya ko sa Ginoo nga nung uwa pagkita mga anak tayo. Ayaw panodya sa Ginoo, eh. Magtihayon man tatay. Busa iyo nakauwaw nga ubuan ka na ako. Ayaw lang una ron. Sige na, tay.
Ginabay ko na nga ito yan eh. Ayaw ko ikaw eh. Bala kiti ka? Nagduda di ka? Uwa naman gud ko'y nahinumduman. Sige na tay. Mahinumdum karakon. Buhato na to ang buhat sa matiayon. Ubuan na ka na ako sa imo shorts ha. Bahala ka. Nahupo ng imo shorts tay. Ubuan sila ko imo shorts. Tay, mga nakta kita. Buhata lang ang gusto ni mong buhaton. Mihila ka makot. Sagdi lang. Padayon lang ang imong gibuhat. Ganong nanaog ba ka sa katre? Dili ako. Huwag na ko ganay. Asa man ka? Para siya ko suwas. Yak. Magpahulaw sa mga. Oh. Nagkasako sa akong bana. Pero lainan magyug ko eh. Pero bag manindog ang akong balihibo, kanang mapagnid sa akong lawas ang iyang lawas. Lainan magyug ko. Uy, Dong, di ka matuog sa gawas? Buntag na miday ma. O nga ni amang ka din himatog? Nag-away mo si Santa? Wa man. Ay nga no laging ni amang ka din himatog. Mihilak na siya ma sa diyang. Gihangyo ko nga maghimo ng baby. Dong, gikan manggod na siya nga nasakit. Mo na hinungdan nga mahadlok siyang hilaptan og lalaki. Pero ayaw ka pala ka, uy. Iya magyong makita ang imuhang pagpangga niya pa. Tanawa unya, siya na'y manghangyo unya nimo. Mao ka na'y may tabo ma? So diay unya ko kundi ba? Kisa kutang bayhana ang mubalipad kun himatun-an gyud niya ang imong pagpangga. Ayaw lang siya sudyae. Pasagdi lang una siya sa pagkakaron. Sige ma. Tumanan ko ang imong tambag. Mabalik lang hinon mis pagpanagat aron na. Malimot ko sa kong kayo, boss. Unya, uway bagyo? Wa man. Aw bisag may bagyo pa. Makasungasong man ang akong pambot. Uy, ayaw gyud pangantian ha, Dogrenan. Dili ko gustong managat mo kung dunay bagyo. Wapagid manawag si Jamel. Gipangandoy ko ba ang among gibuhat niya at tunahupog siya. Mara ko og tuwa sa langit niya at higayon na. O gusto ko nga mausap ang maong hitabo. Nalipay kayo ko. Mara bitaw hawa na ko'y pangitaon pa. Oh, Jamel, panawag na. Di ka ni karon manawag. Ako'y manawag ni mo. Ay! Siya na Ronald. Ako na yung tupagun. Abi na ko, dili ka na lang git manawag. Gusto ko magkita ta. Aron magdinay ganay. Asa ta magkita? Asa mo tela? Dili ta mo solo hotel, Cherry. Asa man lang kita magkita? Sa ka 5-star restaurant. Unsa mo kay oras mo kuha na ako? Magkita ta rito.
Tawgon ka na ako kung tuwa na ko dito. Imo ba kong gibinuangan? O sigo'y gibinuangan. Nga nang dilang na dyan ko ni mutug-anan kung unsa ng maong restaurant. Ayaw guwa ta nga maglagot ko, Jumel. Lahi ka gyud kang anali. Nga nang naabil man si Annalyn atong panagsultihan. Klaruhi ko kay hapit ako masuko. Wata nga ako tawag. Kung gusto ka makikita na ko. Bye. Animal ay, gipawang lang dayon ang iyang cellphone. Huwag ko pagka-insister nga akong gusto mo ay matuman. Karon ko magkita ta, Jumel. Ipataggamtam ko nimo ang akong tinguha. Ay, mingawan ris bahay. Sila yung tanan, manglakaw. Kami nalas diya diri. Ay, patirabang kutuman ako. Saan na akong lingaw din ay? Sige lang kung tanong niya akong silpon. War gyapon. Nasa mga TikTok. Kita ding lubot, tagang kimlanaw. Ay, mga bata ra ba kayo? Mga uban, mga tiguwang na sa kayo. Ay. Oh, uy, tiya. Ang bata, Lokoy. Saan ka, tiya, eh? Di mo nagipakatog sa imong kwarto, di ba? Kuy, naglibog na manggod ko ning akong kahimtang. Paglibog-libog, tiya. Sus, wala ba'y tambas libog, tiya. Sa may mong gikalibgan, ha? Ya sige pangutana dia oy. Daghan kay kag-abla oy. Wasab jud kay mahimo oy. Ikaw ba sige lang kag panganting ang kunon sa Cherry. Ganong ang tudron wa pa man. Diskarte lang ko na, tiya. Unsay diskarte? Diskarte ba? Aron, ako yung maangkong Cherry. Kano sa pa man nang maong diskartehan nimo koy? Puradom kay ka, ha? Tungod kinahadlok na lagi ko koy. Mudaog ang daot tang tinguha ni Cherry. Nga iyag yung maangkon si Jumel. Posible na may tabot niya eh. Ano kung taong siya? Ako Jumil may makaangko ni Cherry nga minyo man siya, di ba? Hey, gibuhat na ni Cherry ang tanan Lokoy. Aron iyag yung maangkon si Jumel. Iya nang gigamit ang bata. Magisulti kong gaw Jumil tiya. Ha? Nga nagutang makiksulti man ka nga sa imong agaw ha? May pagkasultihan, may imong istoryahan si Jumel. Oy, ang istoryahan ni mo ka na babae. Kisang babayahan na tiya. Hilam di ay! Gutan na, paglungag na di ay, ariyo na ko bata. Gausik-usik lang ko sa kong panahon ni mo da. Di ko ni mo klarohong kitsa sa mo isulti. Eh, saba di ay! Ako na tos, bebela! Klaro na istorya ay! Kinalang maputol na ang imong kabuang, Cherry. Huwag di ko malipay sinatabo na ako. Kung nahinayak man ko, kana tuod sa kong kauyang. Tuod kay tao lang ko. Pero dili mahimong ilisan ko ang akong wife. Siya rin akong kikuma. Siya rin makalipay na ko. Di mo yung ipapahawat o maayo. Oh, biya ka na di ay. Sit down. Wa ka gani maka-offer na kong lingkuranan. Di ka gud kabiras na lingkuranan para na ako. I'm sorry. Lingkod lang diha. O siya gusto mong kanon? Dili ta mahimong mamalhin. Nganong mamalhin pa man kita? Ani lang ta din yung mga unong magsulti. Dili dinhi ang akong gusto. Unsa? Kung dili ka gustong ani ko dinhi mag-wild, mamalhin ta. Imo ba yung gipalagot pag-ayo? Giyon sa tamagas pagpalagot. Basta kay mamalhin ta. Cherry, Kung dili ka gustong mabulgar ang atong gibuhat dito sa usa ka hotel, kinalang sundo nimo ang akong gusto.
Wag ko magtuo. Masaywa ni matuhoy. Nga ingon ka ini ka intense. Naingon ko ini. Kay kani ato ko pagitipigan ang akong gibating paghigugma kanimo, Jomel. All the time. Nga magkatubang tayong tulo. Magsakit ang akong dughan sa kasina. Kung nga nung dili ako mo iimong gigugma. Imo sa butang sabto ng akong pagbati, Cherry. Dili ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Og mausay akong panaad. Nga kung mawa si Annalise imong kaugalingon. Bahala nagmagpakauwa ko sa akong kaugalingon. Pero ang kunong tadyo ka, Jomel. Cherry. Huwag may abot na kinahi kayo na. Dili ko na kinibuhian. Nabuyan na sa pambaso nga akong gikunita na. Day, ano man? Nasamad ka? Wa man tingali. Irong eh. Day, ako nabiyuhan ang nabuha ka baso. Renan. Renan, usay buti pasabutin eh. Igakos ka na ako. Day, santa. Nahadlo ko. Ikatulo na niya kayo nga mabuak ang baso nga akong kunitan. Oo. Ayong kahadlok. Natural mag-iba nga mabuhi ang ginato ang baso? Hala, sorry. Oh, sorry. Nagkakakos ko ni mo. Ganun, Day, mugakos ka na ako. Imugod kong bana, Day. Imo kong bana. Nasuko ka? Waman. Dili ba giingnan ka man ako nga di ko makahimo sa pagkasuko ni mo? Kanatungod kay love kita ka. Mahal kay ka na ako, Day. Adto na lang ko sa kwarto. Sige, maayo ba? Ay, napilakog ang iyang pagkakos. Timaan nga andam na siyang mamahimo na akong asawa. Pero dili, ay. Isakitan ko. Igutom ka na? Hungitan ka na ako. Ayaw lang, nagulim kaon. Ayaw na lang pagpangon. Dadun ko din ang pagkaon. Upaulit ako. Basta, huwag kini pagkaon nga akong girder. Sa amin eh. Labay lang sa basura? Ayaw eh. Ato na kanon. Pero hindi ko man ito kaon, upaulit ako. Mga una ta. Kadit, na magilisyon ako. Ayaw una. Gusto pa kumutanaan ni mo nga ingon ni anak ka. Ganahan kay kumukaon. Burugok si Adan ini. Mas gwapo ka pang Adan. Kadit ha, ako nang andaman ang atapan ni hapon. Ano gun, bugnaw na hinuon. Bahala lang bugnaw. Ato lagi nagkanon, para magkaulin ako. Gusto kong ka mo pa uli. Hungitan ka na ako. Dalaping. Nga. Ako na yung Cherry. Chum ka na ito pag-yun. Sa mga bata pa to. Kita rin magkasinapot. Kita rin magduwa-duwa, di ba? Cherry, sa atong pagtubo, daghan nagkausaban. Ug hangtod ang atong pagbati na usabsan. Pero wa na si Annalise, Chum. Hatagi ko kay gayon nga malipay o panimo. Hatagi ko kay gayon nga magkasilbi ko nimo. Ikapakita na ko nimo nga maayosap ko nga asawa. Cherry. Tumanan ko ang unsa may ipahimangno nimo nako. Aron dili maduhigan ang imongan. Labi na gyud sa imong pagka-general manager. Pero please, hatagi sab ko sa kong kalipay. Okay. Matuwas na kaon. Pero ako lang hungit, ha? Ayaw na pagpauli, Tagbawa ko, Chum.
Jomel. Murag kanunay ka man lang madugay sa pagpauli. Dagan mo ko gyati man sa opisina dya. Lisod ba din General Manager ta? Jomel, giingnan ka na nako nga mamaliktas man ang nag-an. Wa naman ka-interest na mo adto. Doon na nakailaing gikabuangan. Iwa siya ko May bisita mo kung ipaabot na do'y kayo na. Nganong musayon-sayon naman na si Cherry nga muso din aron kuhaon ang bata. Tiya, di ba gipasabot naman ka? Nga nagkinahanglan o ginahan ang akong anak. May nalagani kayo may offer si Cherry. May relasyon na ba mong duha? Wow Nagustuhan na ni Cherry. Jomel, wa baya gyoy aso nga makumkum. Ayaw in taon pa kauwaw sa imong mga ugangan. Dako baya sila gaspito ni mo. Tiya, mula ka na ko Kung kuhaon ka rin ni Cherry ang bata, ipagkuha lang palihog. Doon na kagyagitago na ko, Jomel. Doon na gyud. Bibi Ella, atong watan si Papa nimo sa inyong kwarto, ha? Kadiyot lang. Dili ka na makapugong, di Luding. Gihatag ni Jomel ang iyawis iyang kwarto nako. Unsa? Yatagan kagyawing Jomel? Kamu na? Hey, dali na. Kadiyot lang. Wapan ni mo matubag ang akong pangutana. Unsa tayo mong pangutana? Nangutana ko kung kamu na ba ni Jomel. Ay, waday mo sulti ni mo si Jomel, tiya. Wa siya gisulti. Pwes, siya mo ipangutana. Dali na, baby Ala. Atong watan si Papa nimo. Wa naman ko makasabot ng hitabua. Mura may katungod na si Cherry. Mayawi pa gani siya. Kinahanglan tug-anan gid ko ni Jomel sa matuod. Mubalik mis pagbanagat. Mabalik ka? Nasuko ka na ako. Nga nang suko ko ni mo. Renan, sabtaon ako kung mabati ako kalainan. Kanang magkadugol ta. Labi na gid kung magkadugol ang duha na to kamanalawas. Uwa pa ko makasabot sa akong kaugalingon. Ayaw pa ko nauna niya na tay. Sa tanang panahon, gisaputi ka. Nga nung dali raman lagi ka mo balik sa pagpanaga. Wam tayo kwarta kon, magdugay ko din Unsa may ikabaligyan akong isda. Kinahanglan dagkan kong kuha tay. Aron dagkan kong kwarta mahatag nimo. Wa man sab ko magkinahanglan og kwarta Renan. Ang gusto ko mahitabo nga maulian ako. Nga masayod na ko kinsa ko. Mali pa sa kay kuday kun. Maulian ka. Aron mutuo kagid nga ako ang imong bana. Mubalik ka sa dagat? Mubalik lang ako, ma. May na lang sa akong pagbalik. May daghan kong madang kwarta. Huwag kahay kahimangod nga nagtukmod nimo aron nga mubalik kag panagat. Kahimangod, ma. Anak, dili ka makatago sa kamatuoran. Nakabantay ko sa pagkakos ni Day Santa nimo. Ug nalipay na gani unta ko. Pero may kalit sa pagkisdo mga kong naon. Sa din kalit niyang gibakwi ang iyang mga kamot na may gakos nimo. Angay na to siyang sabtan, ma. Dili ba? Doon ako'y nahitabo niya. Ikaw may akong gihuna-huna doon. Hangtod kanusa ang imong pagpaabot.
ang imong pag-antos? Sa ako nang gikaingon, ma. Samtang ni apauban ka na ako ang akong crush. Dili gid na ako si Buhian. Unyag matultulan siya sa iyang bana. Ma, kung dili ka musunong, di gid mo tutulan din si Inday Santa. Ngano ko taon nga ako may imong pasanginlan. Pero ang kamatuuran ko na, mangita gyud kinig agianan, aron kini mulutaw. Ma, ayaw lagi pangitag paagi nga matutulan nila din ang akong Inday Santa. Ako na siya, ma. Ug ako lang siya. Salamat kay miabot ka na. Oh, Jan. Gihatagan di ni mong giyawi si Cherry sa imong kwarto. Oh, Jan. Hangtod ka ron, tuwa pa siya sa imong kwarto. Nagsabot di ay mo. Nga adto na siya magpaabot nimo sa imong kwarto. Mahimo bag. Unya na magsulti siya kon muli na si Cherry sa ila. Nga nung wa man ko nimo pasidan idaan dong. Ngayon ini di ay mamahimong sitwasyon. Ja, please. Sabdaon ako sa pagkakaroon. Inig ulit ni Cherry. Magsulti tamay tungod na mo duha. Kamu lang duha? Ja, please lang. Tumani una ko sa kong hangyo karon. Magsultitan niya ng butang hakon. Muli na si Cherry sa ila. Mo pauli pa kahana siya. Upauli siya. Oh, ako na siya atuon, ha? Aron magkauli na siya sa ila. Hi, Jom. Nga ka na di ay... No. Unsa? Pauli na sa inyo. Kaya ako na pasabto ng akuian. Nga nung gihatag ng ikaw giyawi. Ako na siya pasabton. Ambiyo na ang yawi. No. Dili ko ihatag ang yawi. Please, Cherry. Kinahanglan mapasabot kong maayos siya. Ambi na ang yawi. Musugod kong muuli na ko sa bahay. Aron mapasabot mo ang imong iyaan. Pero dili ko ihatag ang yawi. Cherry. Sige, muuli na ko. Ayaw lang yung pagpasabot ang imong iyaan, ha? Nga dili siya magpalabis yung ka-stricta nga rin ako. Kaya tingalit magawas nun yung imong baho. Cherry. Malakaw na ko. Pero akong dadon ang yawi. Hay naman ng bata. Natuog na siya. Nga naman ni Jomel. Wa man ko nimo pasabta. Siya. Maglisod kag sulti. Oh. Kaya hangtod ko. Huwag yun magdahom. Nga. Kamaanod ko sa kong kahuyang. May nahitabo ninyong duha. Hubog ko dito ikayo na siya. Ugwag ko magkapugong sa kong pagkatawhan. Sa kong kahuyang. Jomel. Huwag yun akong kapugi ang tentasyon. Kinsa may gustong mahitabo ni. Ha, Jomel? Dili ka ingon ni Ana. May respeto ka sa mga babae. Hubog na ko sa diyang namatngulan ko nga dito na may suot sa usa ka hotel. Ngano nakaingon ka man? Nga dito mo na himatnguni nga dito na musod sa usa ka hotel. Ngano? Wade mo magsabot si Cherry? Nga manood mo na itong animal nga hotel? Wa. O nganong nagkakuyog mansad mo ni Cherry? Iya ko giimbitara. Tuod ka na ikog ko nga. Kanunay sabla kong balibaran.
Di ato higayon ang ihatagan ko sa higayon. Ginoo ko ni mo, Jumel. Walang ka maghuna-una sa mga ginikanan ni Dayan Ali. Ha? Ako'y tuyo, mahubog na ito higayon na siya. Unya nga nung hubog ka man, nga may uban niya sa hotel. Siya, pasilo ako. Dili ka angay mga ipasaylo di rin ako, Jumel. Angay kang mga ipasaylo sa imong mga ugangan. Ingon man kang Dayan Ali. Nalimot ka? Giing nanta sa mananagaan nga buhi pa si Dayan Ali. Siya, Nganong naamo mga bata sa inyong kabuang? wag kita ko musugot. Ug ako pag siya giingnan nga ikaw mo akong gitugyanan sa mga anak. Pero, iya kong kihulga. Ha, iya ka nang gihadlok. Kay nakapabor naman siya. Siya, O ikaw, nahadlok na ka. Gano'n man di ay, kung imong baslan nga, mauna-unahon siya. dili ingon na nagkasayon siya. Unsa? Siya, dako ang posisyon nga ako ng gihuptan. Ug kung usa may ipasangil chiri patok na ako, makahugno na ka na sa ako karong gibarugan. Ug labi pang panghimarauton ko sa akong mga ugangan. Ngano? Wa di ka maghuna-una sa pagbahos niya? Kung imo di ang ipanghimakak ang iyang mga aligasyon diyan nimo, wa ka ba'y laban? Babay si Chiri siya. Gawas pa, di ba ko andam nga masayod ang akong mga in-laws sa akong napuhat? Sus! Bidag yun nimo, Jumiloy. Nalipay man unta ko nga si Dayan naligyo imong gipakaslan. Kay hilasan gyud kay ko atong Chiri nga mao'y mag-una-una nimo. Pero karon, unsa naman eh? Ha? Tiya, sa pagkakaroon, pangyo alang una ko. Mientras tanto ay kasayuran ang akong mga in-laws sa akong kakulian. Ay lang una din si Chiri nga moanhin din eh. Ug dado ng bata sa mong kwarto. Ha? Lasan ko, oy. Tiya, utang buot. Tagyo na ako kigayon. Bibi Ila. Bibi. Kita ka ini, picture? La? Kini. Tanawa ha. Kini, maone ang imong mama Anale. Mama? Oh, mauna nak. Siya ang imong mama Anale. Mama? Mama Anale. Day, Bibi Ila. Wa gyud kay laing tawgon og mama ha. Kini ra gyud kini siya si mama ra gyud nimo Anale. Mama? Kana. Kani mao ni imong mama. Mao na siya inday ha. Wa kay laing tawgon og mama. Kini ra gyud ha. Kini. Mao ni imong mama. Si mama nimo Anale. Mama? Mama? Anali? Inday, anilan ta din mag-birthday ni mo ha. Kay daghan ka mga amiga din Ha, bebe? Sige, Lola. Nya, dagkan ko mga balon. Oh, daghan kayo. Mamalitag dagan kayong balons. Uy, di ka naman ang tawag og bibila. Uy, kidako ka naman. 6 years old ka naman. Oh. Okay ra pa, oy. Asam lang gusto mo mag-party, ha? Adto ka sa Jabi o sa... saan gusto ni mo, anak? Ato na lang siya mag-party sa mall. Jumel, mangani ang mga lula ni Ila sa Pikas. Ang mga ginikanan ba ni Inday Anale? Tiya, mahimo man sa silang imbitahon dito ba? Mahimo ba? Di ka manghilabot, Chire. Birthday ron sa apo, usab sa mga ginikanan ni Inday Anale. Suggestion naman sa pang ako, Tia Luding. Ako na kung kiisip tinuod nga anak sa Ella. Gusto sab ko makatampo sa iyang kalipay. Ano nila mag-party si Ila?
O sumanak, ganahan ka nga, ani mag-party? Ganahan ko tinipa. Aron ma-invite na ako ang akong mga classmates o mga friends na taga-tinhi. Oh, okay. Ano ito din mag-party? O niya, imbitahon ni may imong lolo ug lola. Sure, Jud pa. Hasta sada nga ako mga dito. May panahon pa pantingali aron magbakitering service na siya, no? Kung dili mada sa catering services, kaya naman god kung magpa-food package lang tadong. Kiling John. Ayaw na lang paghunaon na og lechon dong ha. May gi-order na ko. Oh, mo ba? Pila man to? Ako rin bayad, ha? Yun, hain ba to siya agaw, Lukoy? Siya daw mapalito ng soft drinks. Shit. Huwag yun paminawa ang akong suggestion. Pahala mo ito niya, oy. O sa may ilang taon ni mo, day? Wa man. Oh. Hala. Doon ay nag-birthday? Dito sunahan eh. May nangaligo. At tingalig doon ay nag-birthday silang kauban. Hinungdan niya ilang gitukaran ng birthday song. Oh, day, asa mo ka? Matanaw lang ko nila. Murag aligre kaayo sila, oh. Sige. O kung imbitahon ka gani, doula lang sila o apil silang grupo. Oy, di ko, oy. Mauwa ko. Matanaw lang ko nila. Mura lang. Murag. Unsa day? Ambot, oy. Wala ko makainundom. Unsa tayo akong isulti. Mubalik na lang ko sa ato. Oh, asa man ka? Ako lang doolon si Jumel. Kauban ni Jumel ang mga ginikanan ni Anali. Ingon man sa ubang igsong Anali. Pagbaton og respeto ha. Dili man ko mosagol nila tiya. Di sana. Wapay na ibaw ang anomalya ang mga ginikanan ng Anali. Busa mo hangyo ko ni mo chire. Respetuhi ang akong pagumangkon. Shit, baya ini, oy. Uy! Hey, Cherry! Saman? Cherry ng buhay ko. Sabada? Anong niyam ka din eh, ha? Dili kayo. Ligri ka sila. Dili. Da! Wako'y labot ining party, ha, oy. Sabay naging uno na. Kugusto ng tigabi. Hello, Dara, God! good mo, ko'y. Tiya! Marika, God! Doon ko'y sugo ni mo. Magpakugos ka? Ilab! Come on! Mas labaw na kinahanglan ni mo mga soft drinks. Kuwang madirebo sa pamalit ba dito? Ganong nadasig mo ka sa dihang imong nadungog ang birthday song. Ambot ba? Basta, murag dahil pikablit sa akong kasing-kasing. Nga murag malipay ko nga nakadungog sa maong kanta. Nindot, no? Day, dugay na ang nahitabo ni mo. Wa ka pagid uli sa mong memorya? Ambot lang. Kinahanglan mo dawat ka na ako ng imong bana. Sabi di mo, nagantos ba ako? O gusto na ko nga makabato na tag-anak. Anak? Mauna tay. Gusto na ko nga makabato na tag-anak. Mahal kay ka na ko. Gusto ko nga ikaw mo'y mamahimong inahan sa akong mga anak. Naibahaman ko ba? Nga imo kong pinangga. Nakasaksi ka giun sa ko ikaw pagpangga. Busa, maangkon ko na ang kalipay nga dugay ko ng gidamgo. Ha? Day Santa? Sa imong pagpanggan ako, Rinan. Gilauman ko sa bang imong pagpaabot. Nga ako na mismo mo oy mapakita ni mong timailan. Nga madawat ko na ikaw nga akong bana. Day. Hangtod karon, niya pa ang babagsa kong tugan. Pero nabatsyakan ko ang imong pagpangga. Ug mao na hinungdan nga dili ko ikaw sang taon kung mugunit ka na ako. Kung imo kong agbayan.
naluoy ko nimo. Pero, niapa ka na ako ang babaglinan. Giangkon ka man ako nga imong pana, pero ambot. Murag estranghero ka ba sa ako kinabuhi? Day Santa. Ayaw lang kahiupos na ako. Pinangga man ka ako nimo. Hatagi pa ko kayon. Aron maamaman ko ang akong kasing-kasing. Nahiubos kayo ko sa birthday ni Ella. Diya ka man. Diya lagi. Pero dili ko makahatag sa inahanon kong pagpangga sa bata. Tuloy kanunay ko pa si Danan sa imong iyaan, nga dili ko magpakaawaw. Katubang ko kuno ang mga gidikanan ni Annalie. Wa ba sila masahid sa itong relasyon? Pues, kinalang hinahinayan mo na sila sa pagtugaan nga may bag-o ka ng asawa. Oh, are you crazy? Unsa? Kano mo angkot kami ng asawa, taka? Oo, paday ko ni mo ang kuna nga imo kong asawa. Nasayod ka ganda. Ni apa sa kundughan ang akong asawa. Ni apa ang way katapusan kong gugmas sa akong wife. Shit! Ayaw kong sita, Chiri. Gituyo ko sa paghuwag. Araw magkapatuyang kasi ang tinguha di rin ako. Doon na ka pa ba yung mahimo? Doon na ka nagtulubagon nga rin ako. Kung gituman ko ng usahay ang imong gusto, kana aron lang pagpadalipod sa kong pagkatao. Pero bisan ka sa dili mo mailisan ang akong wifey dili sud sa kong kasing-kasing. Imo ko sagpa. Ngano? Gihangan ka sa kong gisulti. Kani adto pa nahibaw ka na. Si Annalie ang akong gihigugma. Wa na si Annalie! Wa ko pa makita ang patay niyang lawas! Samtang wa mo'y makita ang patay niyang lawas. Kanunay kong idot-dot ni mo ang akong lawas, Jumel. Ang akong pagbati. Aron kung tinukod man nga buhi pa si Annalie o bubalik siya ni mo, ikaw na mismo ang dili makadawat niya. Kung ingon ni Ana, nga kanunay ko ni mong gituok. Ambot, magkat-on pa ko sa paghigugma ni mo. Anak, dili ka pa mo surrender? Surrender sa unsa ma? Sa imong tinguha kang santa. Hangtod karon murag murag wa ka pa mahatagi kalipay sa kiilan nimong asawa. Ayoko ingaan sa pagsudya ma. Anak, naluoy na ko nimo. Samtang niya pa sa kong piliran si Day Santa. Dili ko buhunong sa paglaom. Nga malanay ra ang pagbati sa giisip kong asawa. Ug iyon akong katagan o katapangan. Murag upat na katuig, anak, ang imong pagpakiguban ni Inday Santa. Unsa man ma? Gipulaan ka na niya? Ngano? Misukol ba siya nimo? Wa katahura? Ay, dili, anak, oy. Kani nakatun ako sa pagmahal ni Inday Santa, kay buutan siya. Pero, ikaw magud mo'y akong gikabalakan o gikaluyan. Malipayon ko, ma. Kay kauban ko ang bugtong binuhat nga mao'y tanan ang nako. Wa ko pa man maangko ng iyong pagkabalay. Pero, dili ka na importante nako. Ang importante nga, niya na siya sa akong piliran. Duol kayo nako. Unsay mahitabo kung dunay mo angko niya? Dili ko siya ihatag. Day, ayaw gid ipagawas ng litratong mama nimo ha. Hain man dahin nga kong mama Lula. Ay, but lang. Kalit man lang awa si mo balik sa ato. Ingon si Tita Cherry,
Magmama na ko niya kay ako siyang inahan. Hoy! Ingon siya? Hoy, kini mauning imong inahan. Maone, si mama ni mo anale. Wala sabi na ko yun eh. Ano ka diha, Lukoy? Wa mo gugugi chance ni Charity ha? Ay! Chan. Saon, hinay magkagdihok. Oplok ka. Bati pag nga, Lukoy. Oplok pa. Pati ano, dagi ba? ko yate. Na nasa ka na tiya, imo na sa kong gi-lockdown, ha? Imo na kong gi-lockdown. Ginangla pag yun mo, oplok. Di ba? Kano saan kang bilib ako tiya, ha? Koy, bilib unta ko nimo. Kun ikaw pa'y nakaangkong tsiri. Anak, dali. May pasalubong si mama nimo. At samanta, Sa kwarto ni papa nimo. hain man nimong pasalubong. Diara, oh. Oh, nakasiguro kong makagusto ka ni ini. Og, may lain pagid kong pasalubong nimo. Manangit sa ko ni Lola. Oo. Ay, ka naman ang hit pa man ka sa imong lula. Dali na, mayawi man ko sa inyong kwarto. Musud na lang ta. Manangit sa ko ni Lola Luding. Dali na, anak. Dali na pa. Manood na ta. Animal. Si animal tiya. Ang imong kabit. Pag ginitayo iya, yung kabit na rin. Kisuya daw, yung kabit. Ay, taray. Kanang tsiri. Huwag ibatasan. Gikuha gyud si Ila o gidaas kwartong Jomel. So may gusto ni mo kong buhaton tiya. Akong tos chire, ha? Unsa may mong buhaton? Mangububuho ko niya. Saan? Mangububuho. Oh, mga bubugon. Yabag ka? Nga ko ta mga bubuhom kang tsiri. Unsa man, nakaangkon ka na niya. Imo na siyang nada sa hotel o gilusan dito. Sige, lusan tiya. Magaday ka kabaw. Thank you. Sige, lakaw na lang. Thank you. Bye-bye. Tugaan na ko tiya. Sige, lusan, ha? Ha? Sige, lusan. Ay, gilusan, good. Kanang gihotdan. Maya kay ni anak kagawda. Ikaw rin makatubag sa nahibugnan na kong mga pong. Unsa man agaw? Unsa man nagilusan gaw? Unsa? Tiya man god, ingon siya. Ambot eh. Mabato, gilusan si Cherry. Unsa man nagaw? Unsa? Gaw, tora ba si Cherry sa mong kwarto? Anong siya rin kayo sa mong kwarto gaw? Yun sa... Diya magidad os bibiila. Ay na pagitag samok ka. Ngitagi ko gaw, ngitagi ko. Ay na lagi pagitag samok. Kutaway ano kakape dito eh. Ako'y kutaw gaw? Ha? Kutawi kong kape dito. Sir, pa-driver ako pa yung kutaw. Lain na sa di mo gaw eh. May dikutaw na kong kape. Oh, Gaw. Yung kutaw na rin, kapis tiya gaw. Atuan na rito gaw. Tanawa, day. Nindot ka yung akong pasalubong, no? Barbie doll. Okay, napag yung mga sinina sa Barbie doll. Wow, kanindot. Ganahan ka? Ganahan ka ayo. Ikay nagpalit ini. Oo, ako. Kay pinangga ka man ako. Anak, good ka na ako. Ingon siya Lola, doon ako'y inahan si Mama Anali. Patay na ang imong mama Anali. Ug ako nagkaroon ang bagong asawa ni Papa nimo. Ingon si Lola, puwi ko no si Mama Anali. Nga namang ato ka man maminaw sa imong lula. Tiguwang na siya. Giango-ango na. Buotan man ang akong Lola. Oh, anong may ilang man ka?
Ang ayaw na paghilak na. Ayaw na paghilak. Ay, nga naman nadugay maka ang imong papa. Nganong wa ka pa man musaka sa imong kwarto. To na may nagpaabot nimo didto. Nasayop lang yung ko siya. Sorry yung kayo. Dong Jumel, ang ako lang gikadlokan. Kon mo abot sa dunggan sa imong mga inlos ang imong pagpakabuang. Lagaw! Niya ba ni Dayan Ali? Usap ko siya. Mo na ni akong gikadlokan, Jumel. Niya na ang amang anali. Ug tuwa sa imong kwarto si Cherry. O siya agayon kung buhaton siya. Kinalang imo atubangon ang imong ugangan. Pagpakalaki, Jumel. Ug labani ang imong anak. Ako atubangon ang hukugangan siya. Kuha atong bata. Kay sigurado gyud nga mangita siya sa iyang apo. Ako nang atubangon si papa niya. Pahala nag-usim ito mo. Jumel, anak. Nakabalda pa ko nimo? Uwa pa, oy. Lingkod pa. Salamat, anak. Hain man di ay ang akong apo. Niya pa. Tuwa si kwarto. Mao ba? Uy. Ikaw na lang mag-ego ining among idalit ni mo, pre. Ay, naghago ba man yun mo, oy? Sige pa. Ati manauna ang snacks nga gidalit ni Tia Luding. Kay kuhaon ko ang among anak sa kong wifi, Sheila. Sige, Jumel. Gimingaw na kay ko sa kong apo, da. Sige, Tia. Ati manauna si Papa, ha? Kuhaon ako si Sheila. Barbie doll ang atong anak. Ay, tanawa na gud, oh. Ako siyang gitunanan saan pag-ilis-ilis o sinina sa iyahang Barbie doll. Ako nang dado na bata sa silong. Na ang iyang apuan. Ay, dali, day. Manaog na takay na ako no ang imong lolo. Dibuang ka. Mano ka? Nanumuban ka man. Amahan sa kong wifi ang niya. Ay, nga naman kung ikon mo kuyog ko ninyong manaog. Gilimod ko sa kong mga in-laws. Kining atong kaimtang. Huwag kayo na sa pagtugan nila sa tinuod. O niya ta magsikot may tugon, anak. Dadon ko na nga kong anak. Jumal. Papa, hain man day akong lolo. To si Silong, nak. Yay! Niya di ako lolo. At ko niya pa, ha? Kanit lang, nak. Kita'y manaog. Niya ang bata. So what? Ako naman siyang giina nga ako ang iyang inahan. Magsulti niya tapahin, anak. Ayaw na pagawas ni mi. Samtang niya pangkakugangan. Tara, daila. Lolo! Dali, apo. Dako naman. Lolo! Apo, eh. Dali, day. Kagwapa sa kong apo. Liwat yun si mong mama Anali. Makita pa may si Mama Annalilo? Oo, makita pa mo, day, oy. Kay buhi pa man siya. Ingon na akong tita. Patay na kuno akong Mama Annali. Kinsang Pre. kita nimo. Pre. Ani lang taman ni hapon, pre. Gusto na ito, pa. Ano lang taman ni hapon? Mag-order tag food package. Mo ba? Pero dagang kay salamat. Pero wa mo gud may baw si Mare ni mo, Mare. Nga mi anhi ko. Nakasiguro jud ko nga awayon jud ko ato kung may baw to siya nga mi anhi ko dinhi. May gianhi mong ko sa unahan, hinungdan nga nakahuna-huna na lang ko nga mohapit ko dinhi.
Sa sunod pa, dada si Mama, ha? Sige, Jumel. May higayon naman nga muanhin eh. Parehas yung tao, may gimingaw kayo sa among apo eh. Daila. Ayaw gibe kalimti si Mama ni mo, ha? Ikit ko kalimot ni Mama Lo, kay doon naman ko litrato ni Mama. Doon na kay litrato ni Mama ni mo? Oh, kiyatag ni Lola. Pero may mangganin akong kisa niya picture. Gwapa kayo akong Mama. May litrato manggod kong dayan ng lidong, Jumel. Unya ako ning gipadak-an. Unya akong gihatag sa akong apo. Aron dili niya kalimtan ang iyang mama. Salamat kayo, Tia Luding. Lagi si Tita, patay na si Mama. Kinsa man ang maong tita po. Wa may igsuon ng imong Papa Jumel. Kinsa man ang imong giingon nga tita. Kuan. Kababata ko siya pa. Mao ba? Ay, gusto ko siyang makita. Ganiharang mibiya ang amahang day anali. Pero ikaw, wag yun maukang ng imong gilingkuran. Tia. Kinahanglan mo lihok na kadong. Nahadlo ko, nga kung ilang masayran nga may lain kang babae, nga gipuli sa ilang anak. Mahimong pangayuon nila ang kustodi sa bata. Dili ka na mahitabo, Tia. Kaya ako ang amahan ni Daila. Ikaw laging amahan. Pero may lain naman kang gikabuangan. Ang bata na lang ang bugtong kong handumanan sa kong wife. Busa, dili may tabong ako ning ihatag nila. Nya, sao naman lang nastyere. Mangita ko pagi. Nga mawan ni sis kong kinabuhi. Wa ako mahigugman niya. Kung nahatag ko man niya ang yawi sa akong kwarto, kaya tungod lang sa akong kahadlok. Ngayang ibutyag ang iskandalo nga akong gisudlan. Dili may tabong ipanghatag ko ang akong anak. Tuan na ang imong ugangan? Tuan na. Yan na nang hupaw man ka. Tuod ka sa iyo kung pagtumas na lang gusto. Nagmahay kang nakiglupad na ako sa langit. Bisan kanus asa tong pagromansa. Wa ko batiya ang kalibay. Pero tungod kay tao ko, huyang, nadagi ko si mong lingla. Ayaw ko sadya ig-ingon ni anak Jamel. Kung mulikay ka na sa imong kaakuhan nga rin ako, maalaot ang imong anak. Ayaw iamong ang akong anak. Mahal ko na ang imong anak, Jamel. Pero kung wadon ko ni mas imong kinabuhi, mag-antos jud ang imong anak. Dunay simbahan din eh. Ha? May simbahan ta ko. Kuan. Oo, doon na may simbahan din eh. Kani Arto sa wa pa ko mahita po. Tingalig. Manibag kita kada Domingo. Managat mo ko og abuton ko simana sa dagat. Kung wa ka, may mong si Mama Mercy ang akong kauban. Oo, de. Kamu permisi Mama Mercy ang wato sa simbahan day. Di ka ganahan mo simba? Ganahan na eh. Labi nag ikaw ang akong kauban. Unsa man? Karon ta manim ba? Wa ka masuko? Day. Dili lagi mahitabo masuko uni mo. Unsa man? Manim ba ta karon? Dili pa noon ron Domingo.
Pero sige, manibata. Gusto ko makatultol sa simbahan din eh. Aron kung ganahan kong masimba ko. Dili mahimong ikaw rang usaday. May gibati ka pa. May amnesia ka pa. Tingali, mukalit lang unya pagtuyok ang muna-una. Matumba ka. Maong dili mayong ikaw ra ang musimba, okay? Mukuyo ka na ko masimba? Nganong dili man? Usa man, mag-ilis na ko ha? Sige, Ranan. Mag-ilisab ko. Asa ka? Banan ako si Day Santa ma. Musimba. Musimba ka? Mamay gusto ni Day Santa. Nakatultol ka sa simbahan? Wala. Sabi ito ng simbahan din, ma? Ay, Ginoo ko baya ni Morinan. Sige. Ubanan ta mo. Mag-ilis lang ko gani. I love you, Mama. Day, patarawa ko nung sa litrato ni mama ni mo. Sir, unan ng pultahan pa. Nyalak dayon. Ha? Basta, maniingon ni Lola Luding. Okay. Agto sirahan o tragtaan ang pultahan. Lahat na ang pultahan, anak. Dali, sabak ti Papa. Mintras mo tanaw ta sa litrato ni Mama. Sige pa. Mingaw na baya ko ni mo. Mahal kay ka na ako, anak. Mahal ka kay na ako. Dahila. Baby, ato tanaw ng litrato ni Mama ni mo. Buhi si Mama pa? Oo, anak. Buhi si Mama ni mo. Kung ako siyang pangitaon. Nganong anak lagi no permi sa atong kwarto si Tita Cherry? Pinangga ka ni tita ni mo, Cherry. Di ko gusto niya. Ingon siya, patay na akong mama. Di ko anak. Iya, bad na ha? Maguwang ni mo si tita ni mo, Cherry. Ug iya kang pinangga. Kung iya pa kong pinanggapi. Nganong ingon man siya patay na akong mama. Ug siya na kuno ang akong mama. Ingon siya, anak? Ingon laki. Mapitaw ingon ko, di na ko anak. Ayun nagugas ko. Pinangga ka kay nako. Pinangga ka ni Lola Muluding. O pinamga sab ka sa mama o papa sa imong mama anali. Ingon pa gid siya. Siya na kuno ang bago na kong mama. Imo siyang bagong asawa pa? Dili Ngano siya may bago na kong asawa? Nga buhi pa man ang imong mama anali. Ingon baya siya pa? Paminawag ko ha, anak. Nagkaingon na siya nga siya ang imong mama ra. Aron, doon na kay kaparahigan nga mama. Lola di ay? Imo man siyang Lola Luding. Ang gitinguhan ni tita ni mo, Cherry, nga mo'y upangga ni mo, nga matawag ni mo nga mama. Di ba tamis man sa parehas ni mong bata kung doon na kay sang piton ug mama? Perminon kung dadaan o pa sa lupong ni Tita Cherry. Unya, nalipay ka. Ang lipay kyud. Labi na katong kiyatan niya nga parpital. Lain-lain lang og sinina. Mayo noon. Anak, to nilang imong kagalingon. Pagsangpit niya mama, ha? Mayo noon nga, uban ka na mo, ma.
May gisaad ay ko sa senior nga budagkot kong kandila para niya o para sa kaayuhan sa atong lawas. Labi na gyud kung managat na sila sirinan. Kung makahigayon ko, kada adlaw jud ko mudagkot. Permi kang musimba, Renan? Oo, Oday. Pero uy, basta nialang ko sa mama. Dali, masod na ta. Ay, ano kun, uy? Wa may misa. Ay dili manggudron Domingo, anak. Mao nang way misa. Waday sila misa sa laing adlaw? Ay kana rag yung Domingo ang dunay misa, day. Burag, taod-taod naman ko sa atong gipuyan. Pero karon pa tamanin ba? Dili dayo eh. Pero may tang musimba kada Domingo din eh. Pero, may nahitabo man mo. Inungdan nga, wata makahigayon sa pagsimba. O di ay no. Nadisgrasya man di ay ko. Hangtod nga na amnesia. Dali na. Manood na ta sa simbahan. Anak, niya na si Papa. Manaw ko sa silong. Akong sugaton si Papa. Ay, ayaw na lang, day. Manay matudayon ron kay mangita mas Papa ni mo. Tanawa. Di ba? Niya na si Papa. Kapoy ga? Dito mo ang buhaton. Asa? Ang paghahok di mo na ako. Nagkakita nga kong anak. Ay, Chumel. Turo na kong tudlo sa bata ang musampit akong mama. Kaya ako na ang asawa sa papa niya. Pero ikaw may musanta. Gusto na. Dili, Pi. Hubuon ako ang imong pulo. Maghuwat sa kong imong ilisan, ha? Don't bother. Ako na. Ako na lagi. Kagahi ba ni mo sultihan? Ako rin magita na kong ilisan. Balak ka? Ay, dali, day. Manghigda na ta. Di ko. Ato kong lola. Anak, ayaw na magkanaog ha? Papagalit na magkadua. Ay, patuala na siya siyang lola, good ka. Anhira siya din eh. Pagkanaog ka lang siya, aron masahian ka na ako. Then what? Huh? Nahibaw na kayo kung siya na aron siya muna. May masayod ka. Sagrado ning kwartuha. Tukod kay amo ning kwarto sa akong wife. Dili may mong dadaan kong laing babae kining kwartuha. Pero lang tagbawod ko ang akong lawas ng kainaw. Kanas naman di ko ni mo ipaila. Nag-away mo? Manaw ko sa silong. Ato kong lola Luding. Kadit lang, day. Pasag di ang bata ka manaog. Hain mo kay maayo kon. Ikay mo gawas ning among kwarto. Ug manaog ka. Sobra ka na, Chumel, ha? Naglagot na ko! Dahil ka nang mahilak magka. Nga naman ang bata, Jumel! Hadlo ko ni Lala. Dada na bata, Tiribel. Jumel, hindi na. Sige tiya, mga naog dami. Gawas na din sa kwarto. Kaya mga naog dami si Dahila. Dili ko magawas din. Magpabaga kasi ng naog. Ay, kung inaan na, ha? Imo ko sa paon. Musamot yun, gani mo maangkot nga ko kasi-kasi. Musaman, mugawas ka ni kwarto. Dili lagi! Dahila, dito ka na si mong lula. Nasaan ako pa? Ayaw ko pong siyang mubira ni Mutsire. Ug utang buot, ayaw pagpakauwaw din. Usa pa di akong buhaton aron makuha kong imong pagbati. Ayaw paghimog desisyon nga wa ko magustuhin. Kining akong kwarto. Dili gyud ako ipagamit kang bisan kinsang babae. Bisag siya pa ikaduha kong asawa. Alang lang kini siya kong wife. Dili na lagi mo balik si Anali. Hinaya lang imong tingog. Dili na mo balik si Anali. Kaya gano, doon na kinasayan. Nga mo insister ka magid na patay na nga kong wife. Ano pumunta naman ka na kung doon na ba ko nasayran? Mura ka magkog na ni Goro. Wala ko siya mo balik. Wa pa man siya mabalik. Pero andang paghihapon ng kasing-kasing sa pagdapat niya. Niyabag ka?
Hinayal ka ng tingog mo. Cherry. Please. Paulin na sa inyo. Tingnan ko siya ikasulti sa mga ginikanan. Nasayod na sila nga doon na tayo relasyon. Usa. Tinuod man sab! Unsa mo ka sa pag-atubang sa mga ginikanan? Kung tug-anan ko sila nga ikay namugos aron magkarelasyon tang duha. Jumel! Sorry, Cherry. Kung ingon ini ang imong pagdana ko, danwa kay mapaabot. O sabat, mupauli ka sa inyo o guroyon ti ka paingon sa inyo. Mauli na lang ko. Pero dili ko iulit ni mo ang yawi. Nagatultulungan ko sa simbahan. Masimba lamang niya ko, ha? Day, ayaw na pagkumpiyansa o simba nga ikaw ra. Kung tuwagan ni ko sa panagat, inya ganahan ka mo simba, pauban na gis mama, ha? Dili ka kumaikong ni mama nimo? Mas kuyaw kung ulakaw ka nga ikaw ra. Ngaling mo palit kag tumba niya. Basta, pauban na gid si mama na. Kanus aman di ay kamanagat. Kurag karong kadlawon, mga nitong ako mga batos. Amping, ha? Wakit ko magka. Makaunsa? Why, na lang. Pero, Day, mahal ka ba yan ako? Mahal ka na ako. Naibahaman ko. Pero ambot, dili ko lang tuyoon na malugmaw nga po mga luha kung mukha na ka nagpatong ako. Pero imo kong pala. Naibaw ko. Tungod sa gipakita ni mong pagpangga na ako. Pero ambot, lainan kit ko. Sagbi lang. Dili ko ikaw pugsot. Ikaw na pugsot ti ka. Ingali mo sa mo tigilinuon ang mong kalibog. O ba ko makaila sa akong kaugalingon? Bihira ka ka. Naluoy man gud ko nimo. Ang sunod sa kaluoy, Day. Mo na baya ako, ma. Makadawat ra ka na ako, Day. Nga imo kong pana. Wa ka masuko na ako. Dili lagi mahimo masuko ko ni mo. Baby, ako pa na imo mga lunga, ah. Kung di na ko gusto nga, buhilak pa ka. Anong niya ka? Aron mga ayok sorry ni mo. Di na unta kinahanglan mo ani ka pa, Cherry. Dako ang nahimo kung sa ni mo. Ang saman, gikapoy ka. Masaya anak ko ang imong buko-buko. Ay, Walang ko manuktok Jumel. Sur, nakadisturbo ko ninyo. Ilang ulit mo na Masakpa nakaha si Jumel sa iyang ugangan, mga kasama at tangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Mo to mga ka-listeners ang part 11. Pasensya kay taas ato ang intro vlog. Unya sa inaot ang tatong uban nga
mo kuan na lang itong di ganahan sa vlog ba mo forward dito sa drama. Matik na ninyo mga ka-listeners, editso na lang yung drama, no? Kay bawa ko nga di gid mo ganahan sa vlog. Kay katong labi na tong wakto katong mga magpa-shout out o mag-comment. Matik na no? Initiative na ninyo mga ka-listeners nga mo ditso mo sa drama. Okay, mga to mga ka-listeners, sa sunod higayon na pod o katong mga nag-comment sa limbo, no? Ug maabot og na po pagbigyan, pero dili abot na po. Di lang ta mo padayon sa limbo kay na may naguna. Awahay na ta kayo mga ka-listeners. O mo to. Sa sunod na po ni gayon. Amping mo kanay mga ka-listeners, labi na sa mga OFW. God bless sa kang tanan.